Mga koys, nakabantay ba mo nga sa atong Pilipinas nagkagubot na? Nagsugo na kagubot. Ya, karon. Sukad nga nakatungtong na si Bongbong Marcos o kana si Bangag. Antong Pilipinas karon. Uso na ang patay. Naghanag gubot ang mahitabo. Pero si Duterte pa ang nakatungtong sa presidente. Di ba ang Pilipinas half side? Walay mga adik nya karon nangambalik ng mga adik karon sa Pilipinas. Unya karon, ilang ipapreso si Tatay Digong nga awan dagway tiguang na kaayo tapos di sila manuoy na. Asa mong gyud ang hustisya gyud ani? What is the law and what is the crime that I committed? Show to me now the legal basis for my being here.